Good day mga konsehalibus agal. Induta na nila uy. Kuyaw ba uy. For today's video guys, magkuan sa ta, magsustorya sa ta kay nagwait pa man ko sa oras kay magduwa kana shoot the ball si Boss Agal ninyo inyong kapitan. Mo man na for today's video, maghisgot sa tao mga konsehalis kay syempre concern man ni sa atong komunidad kay kanang ubang tao ba makita nako mismo sa atong social media kanang ni mga nasuya, karabang insecure silang kinabuhi o nga na ba nya naputay mga konsehalis diha nga nasaag nasdan sa saktong dalan o dapat nato na sakupon. Mura na kog kuan ani, mura na kog tigsalbar. So karon mga konsehalis, maghisgot taw konsehalis sa kani nga pangutana. Okay. Importante masad ni tips masad ni nato para kita mo asenso tas kinabuhi o wa man kumuingon mga konsehal nga inyong kapitan ni asenso na. Pero naning kamot nga mo asenso tag tanan o karon watch and learn. Mo man ni nindot man ni nga topic kay kita may makagain man ni idea ni, maka knowledge man ta ani. So karon ang pangutan ng mga konsehal is ngano daw kuno ang mga tao maglisod. Unsa man nga lisod, usa nga kategorya maglisod ang mga konsehal nato diha. Number 1 jud is maglisod sa pinansyal. Mo man gid na pinaka-hot topic, pinaka-hot nga kinabang kalisdan sa mga atong konsehal diha. Boss Agal, ikaw Boss Agal, naglisod ka pinansyali? Syempre. Ang bugiro gud ta. Ganahan gud ta musud-an og lami. So ang atong style din ni mga Boss Agal, mga konsehali Boss Agal, ako lang itag og tarong nga para dili ta magkalisod mga konsehal diha no. Ako mga konsehal, dapat mga konsehal dili ta mamalit og mga dili angay paliton. Example kanang mga sanina nga na pwede pa man masuot tong imong ubang sanina, ayo sa pamalit. Naa kay gamay nga sweldo, dili ka mag one time millionaire ka diha nga mumalit na lang kag bisag unsa kay tungod kay sweldo nimo, ayaw. Unya musugal ka. Ayaw unahan ang sugal nimo diha kay di na makatabang nimo. Mo ni mga kasagarang issue diha nganong maglisod ang tao. Kay di sila kabantay nga unahon nila basta na sila kwarta, unahon nila tong makapahayahay nila. Makapahayahay nila. Mo na diha mamalit kas dili angay paliton. Mo gasto kas angay dili gastoon. Mo man na. Kay ang kasagaran man god kita mga konsehalis, kamo mga konsehalis na ho kay kapitan man ko. Kato kita mga konsehalis kay gamay angat sa atong kinabuhi, makasweldo ragli tag ingon ani nga amount, mag-usog po ng lifestyle na to. Very bad na mga konsehal, ngani ang tips ni konsehal, mo mga konsehal paminaw mo muna tips ni Boss Agal, mo ni tips seryoso ni sagdi na akong naong seryoso ni. First mga konsehal, pagahin mo o paratigom ninyo. Ngana kita butang ta mga 20% para tigom ninya savings. Number 2, gahini ang mga bayrono ninyo. Butang ta mga pila may bayrono ninyo? 50%. Mo na mga bills. Muna kinanglan ninyo gahina na. Number 3, emergency fund ninyo. Automatic na butang ta 5%. 5% sa imong sweldo. Mo man na mga emergency funds dapat na mo ingunan na lat ang na pila na ba og sa pamailain ninyong angay ninyo dihinan nya ang sobra adto mo na to ihandos ninyo asa mo ihandos diha og nasubraan naglimog 50 pesos unya ganahan po mo muhandos ingani double time mo mga konsehal. Pangita mo laing style sa panarbaho nga dili mapiktuhan din yung main nga trabaho. Example, na may trabaho nga kini usa ka manager sa usa ka kumpanya. Nya inikuha sa mga sweldo nimo sa mga porsyento diha gigahin na nimo. Disbalansi gyapon ka, negative gyapon ka. So ang style ana pangitag laing racket nga mo sustenar
sa imong mga luho diha. Ha? Para di magkamalisod. Mo man na style na to mga Pilipino. Ha? Di man gamiton na to atong mental. Ha? Atong health may gamiton. Ha? Dili pwede na. Dapat imong ana na style mo na. Ha? Kani akong pagstorya ninyo mga konsehal, natun-an na sila nako sa akong mga mayong mga manlambag diha sa internet. Ako na pong sigway sa inyo kay basin wa niya mo ma-inform ba o nya moingon niya mo nga batian nimo bus agaloy bijaot man ka kay wa man ka musulti na mo o karon gisultian mo nako. Mo na atong vlog karon ingon ana na siya ha, ingon ana na siya akong balikon ha, paggahin mo og pila ka porsyento gikan sa inyong tigom, porsyento sa inyong bayronon o porsyento sa inyong kaning emergency nga funds baron o sa inyong ganahan nga porsyento o ubang porsyento nga angay ninyo gahinan usa ka muhandos sa mga lulinghayaw nimong gusto nimong makuha o muna sekretos mga insect. Ha? Unya, ikaduha pod mga konsehalis, dapat ka ba muantos? Og inyong sudan gani, munggos, unsa pa na diha, ay mong pangitaglain. Ha? Ay mong pangitaglain. Mo lagi og ganahan ka musud aglami, kayo diha. Ha? Kayo diha. Triple time ba? Ngana na yung sikreto na diha. Pareha ni Boss Agal. Ha? Nanarbaho si Boss Agal sa buntag. Nya magdegosyo na po si Boss Agal. Oh, siyempre nga naman na abang-abang ko ta. Apartment ko ta. Oh, nya ikatulo pa jud napay laing racket. Di na lang kumusaba kay basi unyag masikop ta. Huy. Hoy, joke ra ha. Ngun anak na siya, dapat ikaw triple imong trabaho diha. Ha, ingon anay sikreto ana. Kay kung ikaw usari mo gisaligan unya daghang kay kagkuan daghang kay kag obligasyon nya magsige kag pangutang mo na ang tao magkalisod jud. Ingon ana na siya. So mga konsehalis diha unta na mo'y nasabtan karong gabi una unsa ba na diha kay oras na mulakaw na ko. Nga next time na pod ingna unya ko unsay gusto nyo mahibaw-an kay si Boss Agal may kay motambag ingon ana. Ako bala ninyo. Ako bala. Oh, I love you ha.